karon ani ang dugukan sa Balita Express. Sa Osami City, Acting Osami City Mayor Irene Luansing formal na nga mitik-out isip permanent vice mayor sa Dakbayan. Balita Express. Formal na nga mitik-out isip permanent vice mayor sa Osami City si Honorable Irene Gerlit Luansing. Pinagi kang RTC Branch 35 presiding judge Edmondo Pintak adlaw nga Martes, Oktubre 24, 2017. Si Acting Osami City Mayor Irene Luansing ang mihulip sa Vice Mayor Permanent Vacant Position human nga mi-resign sa pagkakonsyal sa Dakbayan sa Osamis si First Councilor Ricardo Ardut Parihinog ang dapat unta nga mulingkod sa nasangpit nga posisyon base sa Section 44 sa Local Government Code of the Philippines. Balita Express. From the acting mayor, no, tulad sa pagdawat sa resignation ni Mr. Ardut Parihinog, misaka kita paingon sa pagka vice mayor. Mo nang permanent vice mayor ako karon. Sa tubaan bikan ang vice mayor nga set. Yes, pagsaka ni Ardut. Oo. Mo nang na ang pagsaka pagkawala ni Ardut kay si Ardut man unta gyud ang mo vice mayor pero nag-resign o wala naman siya din sa konseho. So, ako ang next in line sa iyahang posisyon pagka vice mayor. Ako, permanent vice mayor and acting mayor. Pero permanent, so I will act as the mayor. But my position is the vice mayor, as vice mayor. Balita Express. Gipatinaw ni DILG officer sa Nibir Patok ang legal nga basihanan sa sumala pa roll of succession sa Section 44 sa Local Government Code. Balita Express. Today, gitagaag kognisan sa sangguniang panglungsod ang resignation ni ISTE member nga nahimo ng by operation of law Vice Mayor Ardut Parihinog. Tungod kay mi-resign siya being the Vice Mayor of Osami City, nahimo bakante na karon ang Vice Mayor Vice Mayoral Mayoralty position sa Osamis. Tungod kay nabakante, ang number one city councilor kinanglan nga mo assume si Mayor Luansing mo may next in rank. So by operation of law, bisan pa siya og di mo dawat, kinanglan yun ang dawaton because that is her duty to assume a higher position. Balita Express. Gipasabot usab sa DILG officer nga si Honorable Irene Luansing ang magpanguna sa nabakante nga posisyon sa pagkamayor ning Dakbayan samtang wala pa'y final decision ang korte batok kang former Vice Mayor Nova Princess Ingracia Parihinog nga mauunta ang dapat nga mulingkod pagkamayor sa Dakbayan sa Osamis human sa hinanali nga kamatayon ni Mayor Aldong. Si former Vice Mayor Nova ang kasamtangan nga nabilanggo karon og nagatubang og mga kaso sa korte. Balita Express. In the meantime nga incarcerated pagihapon nga ato ang mi-assume sab pagka mayor nga si Ma'am Nova Parihinog, so siya karon ang mihulip sab sa posisyon pagka kanang mayor. So siya karon ang acting mayor. Balita Express. Dugang pagpasabot sa katawhan
si Acting Osami City Vice Mayor Michael Tagal ang magpadayon sa iyang tahas sumala sa gisitar sa Local Government Code, Role of Succession, isip Acting Vice Mayor. Balita Express! On the other hand, kaniya nakadungog ko, unsa may tabukod ni ni Acting Vice Mayor Tagal. Okay. Siya nagpabilin sa iyang posisyon being a member sa Sangguniang Panglungsod. Tungod kay nisaka man si Mayor Lonsing gikan sa pagka Vice Mayor ngadto sa pagka Acting Mayor, si Vice Mayor Tagal mo gihapon ang Acting City Vice Mayor. Balita Express. Dugang pagpasabot sa DILG officer na si former Vice Mayor Nuba Paruhinog ang kasamtangan ng mayor karon sa dakbayan sa Osamis sumala sa palaod. Balita Express. By operation of law, siya mao ang mayor. Okay, karon. However, di gud siya maka-discharge sa iyang duties and functions tungod kay naman siya sa suod sa prisuhan. Mauna nga naa si Mayor Lonsing. Yes, until such time nga matapos ang termino. O until such time sa duhan na siya nga dunay na decision nga mapagawas ang atong korte. Balita Express. Sa paglingkod karon sa duha ka posisyon ni Honorable Irene Luansing, isip permanent Vice Mayor ug Acting Mayor sa dakbayan sa Osamis, gitubag sa DILG officer ang pangutana kung unsa man gayod ang hatagan og dakong pagtagad ni Honorable Luansing sa pagkakaroon. Balita Express. Pagkakaroon ang tagaan niya importansya gyud ang pagka-executive. Siya mo'y magdumala sa atuang syudad sa Osamis. Og muna na ang gibuhat gani karon. Nga iyang gi-manage ang mga panghitabo sa syudad sa Osamis. Balita